الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariami, mga kabayan musik wa mga Islam, sekalusan na mga bausami, malamig penalamatan musik wa Allah subhanahu wa ta'ala, kajian kai seminar tanu sagian kai darapan tanu mababalu ya seminar Oman dan Isa kapitu gawi si ko gawi arba na seminar ya para ini si ko law wan ko bayaw na mamakina lagi ko mga datuan ta aka mga bai mi penalamatan musik wa Allah kagian kaya Rabu Udina berwarabun 2023 nana taufiqatan wallahu subhanahu wa ta'ala amang kelebakatan hukuman Udina mipuntan hukuman yang kaya weekly Islamic seminar tanu dan tanu ka yang kaya kapakasunda yang kaya berwarabun na ayah kapkeribat usabul na ayah pepengirian saginawanian na gian kotoa berwaragun na yuti maganin si ibu ginawanian na usubut hadiyati elo egira paman na maganin sumul na gian kaya berwaragun anda mengatawa tunay ni lawan taman na kenegian na pampaswerte dari nani galabagan na makapenagoto wagi aya serigania nagyang goto ka berwaragun nagi uti sele na kompetadian na musuh ginawanian na kesariganian to na sumang musuh tau na bimbelo ya mananian na tapulan kagi sasariganian nagyang goto apaman na berwaragun di aya pa ka aling kotao na suginawanian da apa kali ko betadeka udin ada ka kumpiai ko betadeka inunta na aya pagumpiaw nagi ang kaya ginawa aya dalil na Allah subhanahu wa ta'ala lam yataruya na inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mata naswallah sego paman na marani amanan yan na mata naswallah na dinian din pagali nagi ang kutua betad ko mga tao betad ko pagtaw taman sadiran alin na mga ginawairan. Sama no to na dipindi po ya si iko mga ginawatan. Agi ka iya kaptugalinatan mo si iko, betadatan mo si iko mga ginawatan. O pama ko aya betad ka na si ika susurami kumarata na alin ang ka surami ka kumapia. O pama ko aya betad ka na may to agi ang uto diga-diga gel ka kumangasimbas iko Allah. Naalinan ka kapaman napakalang ka hirutu wasim ka buhay ang asin ko Allah subhanahu wa ta'ala. O pama ko ayaw betad ka naman ka din buku ka sa hirutu adika paganada kuwagama naalinan ka betad ka na paman na kataguan ka sa bubaya sa hirutu adika paganada sa kuwagama tanu Islam. Uway. Namya kapiya-piya nga paman na ditano di ka seminar apaman na ketimu-timu tanu saya ahadap tanu nagi ko tadi tanu di kaswa-swata si Allah subhanahu wa ta'ala sumanga ulama na tigira na apia ayabu paman na miyakuang ka amapia sagi ko to paman na kapsuga sagi ko to adikang gelebaka udin adarpa diuni gelebakan sumapia nagi ko to paman na kiasa parakan yang saging untuk agar lepok amarata. Udi na paman na miyak kenal ka agir untuk amang agar lepok amapya. So alhamdulillah mga pamakasan ko ya yang pangatur mga saya kaya itu abantu tanu lagu kumagusia cari kaya seminar tanu nagyang ko to isa ko mga ulama tanu kalalayaman tanu nagyang ko to paman na kapbentuin talorong agulala yung lagi ang kutua kapakabuhay niya sa oras balasan Allah subhanahu wa ta'ala sama dengan lamapya sa kaya kutua diul din na kamupukula tunay ni
dibubukan sagian kutu adiknya nika kandawat adina paman adina nika pamagu saya siko paman na agama tan wa Islam kata ya tu benar kan yang iya paman na guru tanu si al alim Ali Asghar Abu Lais aya kala layaman maranian na si Abu Rayyan na kata ya guru kami yang iya mikrofon na ini pala na merah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akmala lana ad-din wa atamma 'alaina an-ni'mah wa radiya lana al-islam dinan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini pitang kami kadiri susalam. Ayah hukuman uki kaswin kusalam. Radus salam. Kasmbagang kapusumialam. Na perkunanan sa min hukukil muslim ala muslim. Kaya mana na kapnar ko muslim ay gira siya alam kanya na mapakandu ito. O di kong pakandu da, na usikatan niya nakasalungan ang mawin na tubida na kan. Ay mana na di nga dinanan mipumila, basta sakatan niya nakasalungan ang mawin. Basta ang mabetu ahak kabenar. Na usikatan niya na tubida na kan. Narusan naman ang ori na so kapumayagtan na activator na wana niya pagmalaka na yan kakibayan. Na udah kibayan ko na wana kadustan niya na kayo mugay. Narinipita kan. Ate iba tayo dumani niya ang tutuna puro basa kaya sago ka na pinakatapos ka. Nalayaman tanwa ginawatan. Gibu kaya girong ka, Assalamualaikum. Ay pernah giru Nabi na gira ko na nasumyalam napakan dudang kau sa belawanan. Amang ape gibu ka salamay, ape bugi miya suwatan imanto. Ay mana na sumbog ka sa salam na belawanan. Waya kaya salam yan na Assalamualaikum. Na ayaw ko na patok ng giro ka mambu Waalaikumsalam warahmatullah belawanan. Waya kaya salam yan Assalamualaikum warahmatullah ng giro ka mambu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kaya lawanan. Waya kaya salam yan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na uwan na kiwan kau na uman na ko, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa magfiratu wa sakin. Udah kilawan ko na tiyo Nabi na apya ay bumi apas na so. Ini salam yang rekan yang mapakabetu. Ay mana na gira ini tarusian. Agi mo tuwa salam yan ay pusian warahmatullahi wabarakatuh. Nauding ka mapakan sabah kilawan ni Nabi gitu. Niya kagiro ka mabu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sama na yan, namanya kasuatan usumana. Kataon-tan ibadah sa kasalam. Andeng nating Nabi sumalang so Muslim masalam niya so pagarin niya sa Assalamu alaikum. Rubu taman, upama. Assalamu alaikum. Na aya mapun bagyan yan na 10 hasana. 10 hasana. Gimu giro assalamu alaikum. Yakan dudra ka magpagaring ka na 10 hasana. Waya kaya salam ka na assalamu alaikum warahmatullah 20 hasana. 20 hasana. Upia ka tarus ka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh 30 hasana. 30. Alam ako na kaya ko nakasalam tanong ng tinas. Salam. So, assalamualaikum. Kami beli pernah salam. Niya putol po. Adi di beli tadi yang 5. Kagi mi beli pernah hak agi uta assalamualaikum. Kami beli pernah salam. Kita kata nagwala siya na 5. Kada mengadu sa ginutua hadith pun Nabi. Ugi na niya kapia-pia penana. Niya kapia-pia penana. Kagi gira wana miala tanubun sa kasurat. Ini wana salam www. Prepare karena auto na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sumimbag mo natigin mo mo salam www2. Ugi na miya kapia-pia penutuan na niya lambung na salam. Anda rumah bumi alangan. Abu magteks. Udi na tawagan ka. Nakana po ka ginawa laman. Kailangan tan. Ana tumawag ka. Sumbagan na ka mo natigin na halo. May adinin susala. Lamang kami ada. Adong penamasa na. Amialang po. Ugi na sambil di mana. Ya kailitan saja di keketidur. Ya kadang-kadang latau sa. Untuk narianan. Ya umama si Kadieli ibarat. Ay kadito na yung nga na namin ululay na sa. Asya kisi buwan. Abu Raya. Itimuan ni Raza. Ino to. Kataon kan sumano sana. Lamang kami ada pencumaan niya na mapia. Adi di penanam niya na muna salam. Nakajiya adi penanam niya na muna salam. Kami boleh pernah salam kay mana? Iti sama tu tubis lagi untuk yang puluh-puluh nila ki Abu Raya na umarata. Apa lagi daw ka katalan sumano salam. Sipman siya kiyuto. Ni boleh pernah salam kay mana? Lagi ya. Inuman na rin. Inuman. Pagpuruyatan tanong sa mga ginawatan. Alala yung tanong seminar. Kamata-mata na kaya niya kalala kaawat tanong wagamatan. Niya kalala. Lamang napitiro Allah Ta'ala inirupan niya nagyang kaya mga tao. Nagyang kaya pitiro Allah Ta'ala sa suratul Fatih na lain masa satri sa giyang kaya masatan. Pitiro Allah Ta'ala. Inano niya sa suratul Fatih ayat ay 30 gulo. Napiya 30 niyang bagi giyang kaya mga tao. Giyang kaya magagama. Mana launtan waya paditan mo magagamatan. Napiya ka talo bagi Allah Ta'ala yang kaya rupa anak kapagagamatan. Yo pa kaya check na ka ginawa ka wanda kasama na ko kapagagama. Ugid na yang kaya aya ay nalo Allah Ta'ala sa suratul Fatih at talo bagi kelas ya mga tawaya magagama. Nasi kuda tanong penakachika kung mga ginawa tanong anda tanong sa giyang kaya talutiman na adna una anaya aaya ika 20 agusiya na kaya gedang na kaumpasya ginawang ka anto na yung kaya atiro Allah yan alalayon din na ya pagkusir ka tabag yung kaya alimtan na
Ayaw ko na niya kapia-pia ketebo. Kami tim kebudiud. Eno to nagito ko ni kapagagaranya. Diyan kay mamo kapag makinig sa agama na api ako keripit, nagito ikap timuray sa tanong. Dita no kelipatan. Asara dita no makapitan yung utuwa, niya nagawalinalan. Ugi na isa na ko, ibarat nawaya po siya na sanggoyan. At niya tibunanan, niya tama to pa niya so sanggoyan. Tama ko mga sulat yan. Ugi na isa na ko, bunto na yung kita kasubin, na di niya natawa. Niya ka, pia-pia pumakinig na kaya no to kaya laan din, ugi na may buka, ipag-isunuhan to na yung kita kasubin, na di niya natawa. Naamay, giyang kaya pitirutan mo na giyang kaya ayat, nakabagay man, agad mo na kung naginawang ka. Bakit din namin yung ekspresyon na nating gugugas aaya ka pa mo siya, agad mo na naginawang ka. Kayo ka pa mo siya, grabe. Tahan ko mapi ka pa mo siya dito. Hindi siya nga, tunay pa mo siya dito. Natiga, biya kong katawan naging utapya mo siya dito. Ugid, nagiramili kasi ito, nakuto siya ito, biya kapipi ka pa mo siya ito. Maintindi mo siya kaya ng sa reverse. Na isa na kung nato na niya suwaya na wasiyat, kada mapatiro yan. Ano siya na ito, masikaw sa ginawa. Datar pamagyan kaya timutan siya. Na pakay silantan. Anto na unari, iinipang siya, kaya burayan. Napupagaliw ka dari kaya pupuluan na kaya tanugan burong. Ugid na kuluin ka, anto na itaam, kaya panimplay alim. Matem ka, anda ka di. Ugid kaya wasiyatan, baka malaglantan na antarin niya mo siya tukman. So, aki so, hindi siya naging mo siya. Kung hindi pa mo siya, hindi na kaya kito sa mulo. Bawa. Ugid, na keuntuk ka, agugat mo po sa harapan, anto ni timpla, o initimpla yan mga kapi. Mapitimpla, anda ka di. Na, paminta-minta na makuwatan siya daw, insyaAllah. Gidamuntan siya ginawatan. Peter Allah Ta'ala. Guminiraw sa Allah Ta'ala, agyang kaya aya, na inipang ya kaya Allah Ta'ala, asa din sa mga tawang gulbukasi. Na sinigurado Allah Ta'ala, ating Allah yarjuna tijaratan lan tabu. Miya arapiran sudagangan adid ng kalapis yan. Nakatay. Nakapasa-pasang tanikan dagang na. Di sulap. Diyan kaya ka pumintaw tanong na anak ko na dapat. Tatagong sa badam pangalabay sa niya di sibir. Uy, nada po mapupuso di sibir na pangangirawa babugi po kakaswiso kapitalan. Ayam itu turo kung nada makalabo. Miya lapis. At na pungiraw pa na sisanya mutar kami ya pungiraw mata lagi. Kaugi kan dengan sinak na bagi ya sututulan nila sa inyo. Adi ka kuno melakay manupot. Mima nila siya kito na ayat tutulan nila. Di melakay. Ira ko na di singir di melakay manupot. Ya kung masiro na di na di matiro na bagi sututulan nila sa inyo. Na di na di matiro na matang ububutingin po kabeling so kapitan. Mana miya lapis. Nagyaya Peter Allah Ta'ala na unggal bagay ni yarjuna tijaratan lan tabu. Sinugurado na yung Allah. Amyara piran. Sudaga na din na ba niyang kalapis. Tama na yan. Sa kataon na niya mapasapasang tanikan dagal. Na yung tayo na ipilabalabar man. Wakiw deta nung makalaba sa kiyang edisibir. Nabasita nung makalaba. O manong niya kalaba ka. Edisibir, alhamdulillah. Malaba-laba tanong sa yaman. Sa kiyang kaya mo Allah. Ka miya ka pia-pia, miya ka laba ka dunia, na miya ka laba ka pun salungan ng uri.
Namia rata-rata amia lapis ka sa dunia na mala amia lapis ka sano mana mo. Gina ni marguna ka lapis. Nakata Peter Wall sa surat al-Fatih. Kapag kadamang kasi ginawa ka usisya ka. Ka upinggal bukay na siguro na tiwala. Niya kalabak dan nakalapis. Ayaw mo kakilapis ka na udang kang gilabog ka. Nang ganda mo nakaginawa. Ginawa ko miyang gilabog kaya. Na udah, ayaw kismagyan na ka na da. Natiruwa nga sa ginawa nga, miya lapis kaki. Peter Wall, sa surat al-Fatih. Inna alladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Lalayon tangaya pukul. Nang gede mentanurun na ginawatan. Mata na kaya mo Allah, misal baso Allah, asiran o tuwa, pumbatian niran sukita mo Allah, syukuran. Yang kaya mga tao, pumbatian niran yang kaya Quran wa Allah ta'ala. Wa aqamus salah, ini pamayan bigirang panasusang bayan. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Napinggas tuwirang panasungani na ini rizki mikiran natin mo Allah. Masulan ang takamapayang yarjuna tijaratan lan tabur mi'arapira na kaya tiwala agar kutwa dagangan adad na banyang kalapis sinigura dua ya Allah nagdamang kasi ginawa ka paganayro na inaruyo Allah mi'a kalaba mi'arapira sudagangan adad na kalapis yan mga tawa kumbuti aniran so kitab Allah pakaranihan ka din sa ginawa ginawa ko, pembantian ka sa Quran. Allah. Kalau di ka pembantian sa Quran, ginawa ko na mata-mata na miya lapis ka. Giyan niyo po si tayo. Miya lapis ka. Puna na kanong ginawa ko si kung kaya pa ka naong kay manto aluman arba. Tama ni manto. Amagan suluhu. Miya kabantian ka sa Quran. Miya gedam ka sa mana ginawa ko. Umialapis ka, anta kada. Nawala kisumbagian rekanam. Ini pun kukya pakanam ka ginawa ko na tama ni manto. Nadakan makabatya sa Quran. Ubabad na ya. Giyan kaya niya po sa mga masa. Nagitun ni ka pugintaw. Dakan makabatya sa Quran. Anamnya lapis ka. Mata anamnya lapis ka. Ino to. Antaw nuni makaaran na rakaku dingka kambatya sa Quran. Pakai saya ko ginawa. Anto nari ginawa ko makaaran rakaku dingka kambatya sa Quran. Antaw nuni makagagapusar ka. Pigisingan na ginawa. Napisumbagang ka mo. Ay di ang kabatya sa Quran ginawa ko na di ka manarima kamatya sa Quran. Ha? Sumbagang ka ginawa. Ayaman na rin ang kakapakabatya ginawa ko sa Quran na kaya mabibisi ka. Mapita namin uluko sa lupa na magagawin man ang buling ka na uginan din ikapugintong ka mapita kuluko sa lupa kapag babalog ka sa kabiyagan niya gagawin man ang buling ka na pagkaturo ko naginan din ubabad uginan din na masa. Makanaw ka, napluba ka sa kabiyagan, na malingkang man ko kaya gagabiniro, ubabad isang kamasarba ko kapatay na din na kung kami miyang gilipur ko agam mo mata-mataan na may lapis ka sa malakalapis. Ipakaisip mang buruman, mata takraul Quran, anda masa, ginawa ko, ikaw ba't ka sa Quran, anda masa. Ira na ay lalayon na magang masura magang na yakan kambuti sa Quran. Kumaban di ko mirang pa yun. Namiyalapis ka. Sama na yan na kailangan na upama kaya betan-tano kumipos na di tanong pagkabatya sa Quran. Alin ang tanong ako? Kumbatya tayo sa Quran. Ayaw ka turo na binabatya na ka sa Quran na sa ating magbubanda nga batya na ka. Sa ating mana hasana. Taman sa ito kapag panasama ka sa pulo na ay dapat ka. Api suratul Fatihah ko. Ano ba man ay pagkaran ko dito di ka pangayagan?
Sisi ka ko dagangan ka. Badi sa ulari uba ayak ke teman adi ka tumpa ka ke manupo to. Adun dina urasa di ka makapunupo to. Nagmati akong sa Quran. Ampiya, udi ka mataw matiya kabaya ke taratanto. Ama beterur kau ginawang ka na ginawa ko na. Di ka manarip mo kabatiya sa Quran. Di ka mataw matiya. Ampiya suratul Fatihah na pumbatiya na ka. Na uman isati man ruwa batang na 10 mapiya. Piray batang lagi ang kana na suratul Fatihah. Piray batang yan. So mga ulama na tingiran, aaya batang suratul Fatihah. Di na mo suratul Fatihah, mabus ka. Na ayaw mo na batang yan na magato sa 10 agutelo. Isa bilangan nila nung na magato sa 20 agutelo. Sisiram niya kang bida-bida. Kakagya agyang kanan aaya na adno to tuktab wala tungtab wa tungtab wala tuktab. Aya mana pagkabatiya ka dun nakadabong mo din misusurat. Na adno to mga tao api agirun misusurat subatang na ini tapira dun din nakakagya pagkabalas ka. Datar agyang kutuwa Ar-Rahman. Na igira di surat to nada abun alif. Sisa Qur'an nakadabo pa katitindig sa alip, da alip ro. Nahirap matian na pagkamad. Ayaw nito turo ito na adna masulan ro mitatapok ro alip. Nagiti kaya pa kang binibilangan o mga ulama, adna magato sa 10 telo, adna magato sa 20 telo. Ini bitag isa sitak kinuha kung pinakamay ito ni bilangan. Na umapus ka sa suratul Fatihah na aya bagyan ka abalas na sanggibu agumaga to sa 30 hasana din na kalapis suratul Fatihah uman na ko nagyang kaya tay-tay para surat niya kabuhugot kulhugot ng wahad piray batangya patapulong ubito makaisa nga mamatya at napatagatos ka ubito pulo mata na niya di benar-benar nagyang kaya katiro Allah Ta'ala ang gulbog ini yarjuna tijaratan lan tabur mata-mata na niya rapiran nagyang kutuwa dagaman ada na banyang kalapis na pagdamakan na ginawang ka upama ka niya kanaw kay manto alungan narto na iman to kung magindog ka sa wasya nakatawan ako niya kabatya ka sa Quran ako sudod na udah ka makabatya sa Quran na panang giling ko baginan ni Manaros ang mga dumakano naginan digan ko kabatya kami alapiskan mata-mata na may alapistan na miya simple apiya suratul Fatihah mbetiang inukuha na kapi agyang kaya suratul Fatihah na api abad na adna customer ka na mbeti ang adi ka dumaribot na ito yung mga umanggawi na umanakabot yan upang mga umanggawi na anasang gibong ka gumaga to sa 30 hasana igirati mga ulama aminda kalaso hasana akabuautaw min asbabi dukhulil jannah naginan ninikasababa nakapakasuldi ang busurog naguguro kung tanong ba kung po kasuldi ko surga iya pinakambot ya sa Quran na do ano yung simple la suratul Fatihah at ipipikira naman api bakit di pa may nabot ya ka sa suratul Fatihah di ka kong karibot na ay dapat o upama ka umanggawi na makatulong ka mata-mata so suratul Fatihah kagagagaya ugay na dito ba upa kayo na ka sa ginawa ko antar makaaaran ka ko di ka kambot ya sa Quran nadudu ginawa ko na di ka manari mataw mati sa Quran ginawa ko na di ka manari berkata yung mati sa Quran mabibisi ka na lang nagalabog na na-addiction niya lang nagalabog na na-addiction niya ibarat magkita sa ibarat o pa maka nasilpo na ka, ibarat nagyan, nasilpo na ka, na o pa maka minti na ka di dawan saya. Nakadik ko, api ading ka din na may tatagong itatanong na pupakagiro kasi.
Eno to nami adik ko siya gumiro. Odi, na kumakapot ka sa detare, na mi adik ko na punggiro na kasi. Api adik ka di makimbitire na punggiro kasi. Ami adik ko, na ayah niya kapia-pia arutan urung kedik na si kuagam. Gupang kamadik, kung kapong bati sa Quran, na api ada kan matatag. Matangad na niya katiruro na ustad. Di mamaganad sa kabati sa Quran. Ayat tama na tingin na kaya di ka ano. Napkilipat ako api sa share, napkabati ako. Ano to? Na umadig tanur, api suratul Fatihah. Nagira si duduga sa tiga na wakil daw customer ka na luti apa. Itanurun ke pasangan, dingkay ni kapenggestuan sa mala oras, dingkay ni kapagkapitalan, na unggal bakang kay ni tarju tijaratan lan tabur niya arap ka. Agyang ko tadagang anadad na ba niyang kanapis. Ato na pinipinayo no kasama na yan. Doon nga pinipinayo, ay bumating niya. Sumang preso di madapang pulang, apakah pumaganunan yan sa uraw usapan, pumagigilinya suatu kuda iasa, kealin subukulan dukupang dudukanan niya, buka pa ng pemikiran, mabalong kami tekapo keran din, manang kami at tanarong bula dari kapo dalong upakubulan. Ha? At ito na pinina na yung kasama na yan. Na puna na kasi iman to, Basta galbuk. Na udah ka kalayamin na pagani na miya kargirgin. Ugid na kalayamin ka. Dito dumal guru ka api ating ka pa na mitatan. Na barkadin na pagkabal sa giyang utapbalas na kaigiraman ito miya layam ako. Nalayaman tanong na ginawa ta. Lamang nga nakatiro nabi. So ating nabi sukumbatiya sa Quran. Makaw masalungan na mauri na siya atan yan ruu sa kapakaw manin sa hadapan mo. Ayaman naman naging utasyafa'a at yung mga ulama na ipamangnikan yan sarila sa karilaan. Na sukuran na pakapumbutan, pakapumberupaan Allah Ta'ala sa aming pundataro tao, apagdapat niyan sa Allah. Na sagyang ko to oras na sali sa pangningian, imkirun Allah, ay pamangnikan yan kung narilang kau Allah. Antay pamangnin niya na di ka karila. Di ako makaro. Tapi akan berupa Allah Ta'ala. Auman pisirtimanan sana surah. Napakapumberupaan Allah Ta'ala. Napakapunapaatan yan. Sa ayaw ko na pagampaganaya. Punapaat surah na suratul Baqarah. Na api suratul Fatihah. Nama ko maru suratul Fatihah. Ya Allah, pagi sapat na araman si pulan. Ayam mana? Ya Allah, rilain ka si pulan. Nah, salin sabun niya. Sagyang uta oras na bigiro na Allah Ta'ala. Antay rilaan Allah Ta'ala. Adi makasulod ko surga. Sama na yan. Na penggedaman tayo siya ginawa tayo. Opman tiya ka sa Quran, karena ba sumimurais ka, igira na sipo na ka, ada di mana kalapis. Lama bumini raw sa Nabi, suati ko Nabi tiya sa Quran, mahirum bihi, ayam ana nami aka mas tirong ni kabatiya. Giyang ko to ko na mahirum bihi, na giyang ko to amapi ilabu, agu mo unutun sa mga tajwidiyan, suka pumalsaw. Nasipon sa aluman na mauri na inong pedaian agiyang kutwa mga malaika atan tudo na marani si Allah. Antay mga rarani ko Allah ang mga malaika. So Jibril inong pedakaro sa aluman na mauri. Naupun waya kambandiya ka sa Quran na tigo nabi. Nagyang kambandiya sa Quran na ya tata. Ayaw mana na balas niyan. Nakasuyan yang mga dinang kebalis, kapapasa-pasangan. 5 taon pa na manguro. Niyakar girip na kaptubalisan yan. Ayaw ko na balas siya na tingin nabi na dubol. Ay mana, da pernah kalapis. Din na kalapis. Balas siya na tingin nabi na umanisati man ruwa batang. Nasa puluwa mapia. Nang balas ang perkukar niyo na tingin nabi. Ito na, panipinayong dan.
Pitur Allah Ta'ala agian kaya mga takbat ya sa Quran yarjuna tijaratan lan tabur miya Arab pirana kaya agian kutau dagangan adang dagan yang kalapis. Ino ay pitur Allah Ta'ala pumayatiya puna dagangan kakagyan mabubayatan dagang. Naubatan si kawiyati ya kadak-kadak lang mga ayat apakah lu iruna yang kaya dagangan ay pumayataya wala kakatawan Allah subhanahu ginawatan apakah bubayatan wag yang kaya dagangan hal adullukum ala tijara bagus karena tibu Allah pemuna nawasa dagangan naman kami yang kadak-kadak akaw kaya ini sa Quran kagi yang katawan Allah amata-mata nak kubayatan sa dagangan lagi pada kerubahan tanu na di tanu masih sigurado bakal tanu do tanu naging emepus di tanu kata ano bakal tanu usuli lama api sumya ngay pus ayam niya guputok si umyaw na akyala ko na bisil ugin na dun mo na miya lapiso na miya skam karina sa mata-mata na adna karpa kalagoruna adna kalapis ugin na biyaya akap matya ka sa Quran na siniguran na yawan madad na kalapis nanto na rin po na yun kasama na yan isingkat na ginawa ko kung batya ka sa Quran na udi ka batya sa Quran na alinang ka kame may nasan ka miya bakaka udi mamakaka ginan sumalakal mo nadugang ka niya Imanto namanya ka rani subangkit. Anak katirong nabi di dun makating digi subangkit sa taman. Sa di makakasuy kung mga ingadu mga Arab agiyang kutuwa kapumang ngeturo mo mga pautanutan agu taman di makondos sa mga lawas sa iyo. Na imanto na bendetan umere sa Facebook. Api amang tuon din na mga utan. Miya kagano imanto sa mga luparu. Tuwan utan. Ayaw ulang ba na undas sulawasay na andit ni ka undas yan. Pupunin ni mo ka. Kambang kita na sa dunia. So kambang kita po dunia na panakaw pa na yan. Bagta. Naubabad na yan. Masala. Apya di tanong ruminirampay. Na miyaw matanong o ajal tanong. Na datan din makalaba. Sagyang kaya akhirat tanong ko akhirat. Biterok manol, ini sopat yan na, basta anggal mo na yan, at ibu Allah, na miya kalabadun, miya Arab yan sudagangan, na din na ba niyang kalapis, na ini tundugun mo Allah, wa aqamus salat, ini pamayan dikiran so sambayan. Yang kaya saladang yung na disibir, at na mga masjid, ada kapang tubay sa Juma'a. Ayam itu turuto na ito yung minibagag sa Juma'a na yapan sa mga wakto. Ano man na yan? Ikapakalabutan. Naupa nga ka ba? Dahil makalabot, ami akadak-dak lang minibagag yan ang sambayang na dahil makalabot. Ami alapis ang sampung na kalapis ka, makaw mo sa hadapan mo ka na mi alapis. Mi alapis. Ayaw matalagi mo man ariya di tanong kakatigra kaya man napitin mo Allah Ta'ala pitin mo Nabi na taman sa din ka malangan so kenaka po dunia na di ka petay eno pa namin atay so tao kami alangan so kenaka po dunia at nalampaw ya mama so kaya ganyan ro bagito tingin na di ako kukuman ano ko di petay miyawa sa kailangan sa iyo. So, umiyaw sa kalasan. Miyaka tonro pa sa girip, sumiyaw lako. Dinugan. At hindi ubutigin putay na. Katama na tingin sa diya kung malangan sugunan ko niya na di ko putay na. Di ko dugan, kana ko di putay. Tama mo miya so ay mira yun. Antay di ka na. Bagulit. Ay miya so ayan na Hindi pa tiro na po bubukaryan yung mata niya. Kada juga, tong yung pumain. Kaya mo, murang sama doon, naad na mukit man, atira na sumirong, tano ka,
Mabagresuran. Suminirong sila sa giyang kaya giro. Ay ranong kaya sirong. Agiyang kaya mga tao. May iliran siya dito. Ay buwan mga kibugabgar di mata niya. Tingo siya kataon na so para kaya tingin siya niya. Antay maka-awid na kanu sa pananong. Laman natin niya na. Milupit. Nawira na kay pakunto na siya dito. Nawira ang panungita. Kaya kebutanira natin niya dito na tumiyan na kadibugan. Nawira pa nung kita, nasimam siya ito na kung magkamadu, kapipigil niyan mamunikot, kalibuputay, basta di malangan so kaniyang dunia. Nawira nung saya pamakarangar yan, nawira nung pa nung ito na abu niya tiro yan na mata-mata na pure suka tiro raso. Niya kaniyang busupang ng kanapya lagu niya. Na benaran sunitan orang kaketiga. Benaran sunitan orang kaketiga. Kaya isa katurong Nabi. Waalaikumsalam. Pagpalawian niya wakiati yung Nabi Suriski. Sada tarong kapalawian niyo kung kapatay. Ugin na barakadun na kiati yung Nabi kitempo. Barakadun na kibala. Suriski. Ayaban na yung Nabi. Asuwa niyo. Na umakalumbat rakano Suriski. Umakalumbat ay mana. Niya benar-benar kadin dagang sariang kayak di Sibir, nada kamu makalaba. Niya kalumbat, gitu niya kalumbat. Pitero Nabi, umakalumbat terkanu Suriski, ittaqullah nakal kani Allah. Ando mana itu kaya pakasumpa tau to. Suati Nabi rizki kanu Allah na di kanu dan pepelawian niyo. Sada taruh kapelawian niyo kung kapatay na barbanyo na pagkabalakati ko Nabi. Agi ang kuta rizki. Umakalumbat terkanu nakal kani Allah. Eno to. Igira amia kalumbat terkasu rizki. Iga di makapamlan sa kadusan kasi ko. Na ayan ndo wanu Nabi na umaka lumbat terkasu rizki nakala kena kasu Allah. Gitu isa mapipikiro kakagya umaka lumbat terkasu rizki. Na uding kay kalak su Allah. Luba ka sa kakuang kaku rizki nga api haram. Nah, itu Allah Ta'ala ayabo. Perkara saja kita dengan ada nakalapisian na waqamus salat. Ini pamayan digiran susambay. Alhamdulillah kasi katanong na ikumayan digiran susambay. Okay. Na ubat tanu pabaya iso pamilya tanu asiran imalapis. Kaya pa na ako, iyan na ito dinner ke pasar. Alas sunci na. Nasama na yan. Na sumanga pamilyatan wadiran kitinding susang bayang na pagapasan tanu wadisiran malapis. Kau pama papaskiran susang bayang nasiran imang atawa may lapis sa depan Allah. Nauwat na kapag isikiran. Saan tunay sabab pakialapisiran. Na kagia dairan mi pamain di susang bayang na petiro niran sukia sabab panu adairan ki pamain di susang bayang. Na malungka mangkarang na ayak abasau Nabi. Suhunyo kumawata yung susang bayang si ko ikapito ragu na idediran. Benda kaya sama na yan, nalangung tanod na yan, na mga wata yan. Ginawa ko, minisugo ka ko wata ka, susambay ang upito rago. Sama na yan, napugan sering adin. Wati ko Nabi yung nirampay, suida diyan sa 10 rago na udim sumbayang beradag niyo. Ini beradag ko na rin ginawa ko. Sama na yan, langung tanod na yan, na mga wata yan. Anta ka gira gipagnawa gawin yung pingiskwila na kesukar kaswata subuh pa madala mo pa na subuh niya kapagnaw ka na pumulansa ka pupuninindang ka sa makanian agu pupuninindang ka sa mapulutuyan pingiskwila swata ka ugin na dong ka din na mapukaw suwata ka ubanian ipumayan bigsuwat waktu subuh. Nailaman ka
Igira po siya naging kaya kibagag mo sambayang na miya kadag-daglap na kararangitan. Gimuta kayo Allah Ta'ala wa aqimus salah. Suhuan na yan. Ay, tindig niwa kay susambayang ating Allah. Na amrong lilwujud. Ay mana? Na suhuan na yan. Wajibit na manggulaw la. Na uding kang gulaw la. Na adang kang galubukas wajib na siksang kawawa. Na bimana mga ulama. Anto na rin kasalanan. Anto na ikasiksaan tao ada na yung bigin susambay. Naigirap po kusay na yan. Madagla pinapkararangitan. Nakusay na yung mga logstan ng mga ulama ka, di mo lagi maparo. O bagyang kaya Quran na pililibatan tanong nagyang kaya wakay musala. Di mo yung kabakay, iba tanong libata. Na sumanga ulama na ayaw katamiran sa giyang kay akibaga kang kusambayan na datar nukeo sayaw nupatay ma. Asa din sa mga tao adinian itindig susambaya sa aya kinibaga kanyan sa giyang kutwa sambaya juhudan li fardiyatiha ayamana na inibaga kaya sa dinian tatarimaan uba wajib uba ini paturay Allah na aya kukuman na giyang kutwa tao na kafir. Namia karagirgin na pumakinagintang wag yung kaya kafir. Na ayaw kukuman na yung kutwa kaya bali niya na kafir na patubat ating mga ulama. Diya na sumpat madahag na pala-pala sa yadin miya umpong miya isa-isa siran. Basta ayaw kinibaga kung sambaya na din ka paparatihan so kinipaturay ng Allah na miya kafir so tao kailangan na makatubat o di ko nagtubat kutil ng buno. Na upamakagira na po saya. Ira ka na upamakagira po sa bada. Mata na siya kaya na po muna. Miyalangan niya na mga tawa yan. Ubagi ko kuman yan. Ay, hindi tayo katarima. Na ukabantagan ruang kapatay. Na di ko pribu. Di pa na. Sambayang. Di pa na kumurang ko mga Muslim. Naikira na ada pa na magaritan ng ulama diniskas yan na aya kadaklan na dan yung panakasabuti at pumirawa siya kaya na ayaw kong kumanyan na sumiyatay na badilab-labin kapag ikay sa aso yung mga madang na pinapkararangitan eno to harip kararangitin kakagiyabya sugatas kanina di sumbayan na usang bayangin kagiyang kutwa tao ataro to pa ini bagagyan susambayan nasaka idumadara o siksaw Allah padagad o siksaw Allah utan niya karagirgin man isa aking kumano ng mga ulama na upang makaaya kaya ibagagan ako sambayan na taharunan wakasla daray nun agubukul anas hindi dakin sumranaw saya hindi dakin kapag na mga tungan tanong saya. Naaya ko na kung kumanian atigu Malikiya, Hanafiya, Aguso Shafi'iya na kenapa miya kafir? Kenapa po? Miya kafir. Sisiram budi miya kang bida-bida o anto na imbitan ako kuman. Pagi kenapa miya kafir? Tak kenapa niyang maninong kerso kawajib sambayang kamatag bukal agu matag darainu nato na ikukuman yan ikidiyo kasi kapatiran aso hambaliya na hindi kukuman yan na miya kafir nagyang kaya talun Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya na uwaya kinibagang nero na matag darainu bukal na kenapa pun miya kafir nasisiran miya kang bida-bida at talun anto na imbita doon na kukuman na so Imam Shafi'iya Aguso Malikiya na ayaw kukuman yan na uni betubat na ayaw betad na kukuman na haddul qatl ayaw maana na muno natigit manu pupul makin nagam siya din na pumuno
Mana rin niya kadang-kadang ada makabuto. Sa iyong kaya buto ay sabar, yes or no. Adna niya ito na landslide na din na niyo to sa yes. Kami, ini kalkiran ko na makatindig suko kuman Islam. Giyong kaya nanayong tanwa po katindig na suko kuman na mapia kapuginto na ini kalkap. To, nakagiya katawan niyan as kaniyan hindi pagumbaganay pagundasan ko kuman. Kukasan. Na. O gaya ti umaliki ako sa Shafi'iyya na umabulu kadad na tubat na ayaw kumanian na kerigu kepakaya rigun kepakaya sambayangan kepakaya penai kuburan ko mga muslim. O gaya na sukman so Hanafiyya na ayaw ko narkeno na dimbuno. Ayaw na tingin na kumanian na duwa. Paganayo, na ketazir. Ayaw mana na ayaw beta dun sa kukuman na sudato. Sasadin sa dumada ito na ayan yan ni punishment. Basta ibagat yan sa samboy. Ketazir. Namun, yukbas, gakalang usok. Malutan naman yang gede-gede. Apa lagi yang kaya sambayang na samanya na upama ka pekalang kapa sa Pilipinas apa katin dengan sosial Islam yan na madara kelekap. Nami kada ke panismitan. Giyang kay panabang ulama Peter Irana kena membunuh sumyaga ko sambayang. Kaya kini baga kenianun na bukal, ayah kini baga kenianun na darainun, na upama kaya kini baga kaya na sambayang na para luas sateman, udi na dua para lu. Ginam ni tinigiran, ay dapat kasagyan kaya pendetan mga merano. Kena baga sateman na para lu, kena baga dua para lu, kalang slider para lu, ada niyan na panambayang. Na ayaw kibutan na kukuman umiya kafir at tigumangulang. Niya kadagurgunaya. Niya kadagdagan apa sentan wakya so pamilya tanu na diru na yung isugat ako kuman. Kaapi ya diru na yung isugat ako kuman na makoma tanu sa hadapan Allah. Namalad na sumarya sa hadapan Allah. Sama na pakaranin tanu sa ginawatan. Ginawa ko, minisugo ka ko pamilya ka. Susambayan. Anta kay gira guminiraw ka kuwata kay barata. Sembayang ka. O di sembayang na miyabaya ka panahon na tindira ka. Oh. O gino di pigi eskwela. Taya bagunia. O di pigi eskwela. Nabasa para sa kapag eskwela. O gino na ipigi siya tanong sa ginawatan. Niya subu ka rin ginawa ko suwata ka sa kipon mayan. Di kanyang kusambayan. Na udah, naku marura Sumaria, nasarin sa mga tao, na Sumaria ano na pelulugan mahusa midawan yang si Allah, na upan sa kay midawan yang, panya apa kasih sembah ke Allah, kakagia sumanga datu, sumanga mama, na hak o pamilya sumama na pagendon yan so pamilya niyan, pagendon yang kiran suagama. Dapat apa? Pirai mama saja kaya dapatan. Dini ang kailangan sa seminar. Ugid na diruan ko ang buko tunay mga kulungan sa bayan, hindi yung kataw. Natataban ng tanong mga boy. Ilay ka din sa seminar. Kataya. Sana ko po na si mga online na niya kada paganin na online para po sa mga babay adi sila di seminaran o mga ulama api online na itatapiran din sa katan din na niya adi na online na para po mga niya kadin talo siya po na sa seminar ay iti pagkiro na dito timlang-ulang bilang-bilang Ugin na waya mi pananalusin na adna ayuda. Na dita no si imami.
Penibaya matur na makalok sa kasako. Ayuda. Mga tanga bola kita no siya mamin. Oo ba? Ata na tingin na audio ko pa kung naiyagi mamiyaw na ko siya na rata mo na ginawa. Nagiyan na makalok sa kasako na yan kung magaguntan. Nagyan kaya ipinawatuwa ko Allah Ta'ala. Nagyan gusto ko yung bintan. At tagit niya sa kukapa ko masahulapan mo na. Doon pa na po, lumabubaya. Na malay niya awidakan. Mga urip mo. Malay niya awidakan. Gian kaya ini rupa Allah Ta'ala. Amisa baso Allah. Susirano to mga tao. Biyan tiyaran sumuran. Na winipamayat tugiran susangbayan. Yarjuna tijaratan lan tabur mi arapira na kisudugan na den na gonyang kalapis. Ino tanong ay di pagarapa. Aging kay dagang na den na gonyang kalapis. Ini sumpah tu Allah. Ay katelo. Ay ini sumpah tu Allah Taala sa giyang kutuwa kerapiran sudugan na den na gonyang kalapis. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Mga tawati Allah pinggustuiran si priski mikiran sirra wa alaniya masunan ang takamapaya. Na tiap si mga ulama agyon kaya sirra wa alaniya na du paganayron na jami'ul awqa dan na orasyan sad sa pupakaw maamak kakikinanglan kailangan yan agyon kutatamok ka tapi gustiran na tiwa Allah Ta'ala ni arapiran sudagangan adad na baniyan kalapis. Tiap si mga ulama ino to ay pagano yang Allah na sirra wa alaniya agyang kutokon mapayag nagito sa zakat o mga tamuktan kanaba pan masulan ayamana na sumbugay sa zakat na kapakaya suman yan suamin ayan yung pagkapagito na mapayag din na kapagito mo mapayag din na kamugay niyan sa zakat. Gitu malaging utama sulan nagito sumatag tanu sadaqah ay isusulantan gitu kay Allah Ta'ala ayat ya rabbiran dagangan adun naman yang kalapis na mga tao anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniya pinggasiran sutamupiran sa mapayag anta kamasuk na ino yung betul Allah Ta'ala din na kalapis salad buat misidikang inali Allah Ta'ala sa suratul Baqarah na usalat misidikang ka managyan ko to aya na takapan Allah Ta'ala sa pito batos sa tama sa takapan niya sa salin sa kabayayan na takapan niya anda karipa katoon sa dagangan aso kapital yan na salad na pagkalabo sa pito batos pwede din na mato Nagyaya na kipikong pamilya na yaw Allah Ta'ala asalan na pumbaloy apito gatos taman sa pagkakatapapan Allah Ta'ala sa dan aban yan ayat yan taman akatapapan Allah Ta'ala yang kaya meranaw na inuputupi ataswing na sigar tapitar siya meranaw tapan ay bukap sidugan yan nung niya nung sa pagkumay adna madrasah adi balay aya buah kasungan yan na ugyong ko isa kabla kami suratul mabuat bunitid bay suara niya udiro ni surat adi psidka naging di kadabla na udaw pa na may surat adi ka po ka di man gumi na po ka giro gimana reagin kaya sani paagir kaya masjid na sana sakal man heri mininta na saya kaya mo kabayayan na pagkabetu. Na udi kabetu. Adi bisa juga. Giyay sakit. Amala adi mi pun belag manusia. Nagyang kaya sadaka mga urip na Allah Ta'ala. Nagyaya in pagang-paganay. Ami pagkenu o tao apetay. Ayamana. Anapian itu Allah Ta'ala apetay. Nasisagyan ko to ang apetay niyan. Na kailangan amaylay niyan din sulang-ulang ano niya pagumalian. Giyay mitikan. Api agyang kuto miya ilay tanu. Kaya duratan
upama ka tinimbang, na tinimbang na niya kaiga, na niya tayo kaya sa niyawa, nagito na magkita po ito sa sakaratan mo, takilay niyan, sudah mo lang, ano niya pagumalian. Uy, dun kaya kailatan o na bigla na kaya dun sa niyawa, ugid na pagkita po ito sa sakaratan mo. Dahil tanong dun pagkit sa sakaratan mo. Nauman ito tayo na pagkilay yung darulong dala sulang ano niya pagumalian. Nagyang kaya mga tao, kailay niya suamalian na susuraming sa giyang punta marata, nang ginawa ya Allah. Fayaqula Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah na uban kabu kirbin sindunin. So ajala kan sami akin dito. Ito. Ayaw mana kadurian ito na yan, nabubugyo ko pa si Batay, sa diyang kaya oras. Ito to. Faasaddak. Si sadka ko. Lamang kapag paganay niyan din na betul. O Allah na bisa sadka ko. Ito to. Kaya pasiro maulaman na ayaw ko na paganay apilay o mga tao. Apatay amala, apakadipisaw o kasiksa ko kumor na tamang ko kasiksa sa alungan ako rin na susad ka niya na yung malapo ka ni pisang. Ay dapat pa. Api ang manari upama katungan ay tanod na di tanong makapsid ka pamana tataban ng tanong ginawa ayaw ko na miyak kalalay balas asado